Diri sa isla sa Mambacayaw, dagat ang gikuhaan sa among panginabuhi. Kung maguba ang among dagat tungod sa pag-abuso sa uban, usa pa may among kaunon unya. Hinay-hinay na nga walang isda. Usahay, gamay na lang makuha sa akong mananagat nga amahan. Kuwang, alang sa usa ka adlaw nga panginahanglan sa akong pamilya. Pasagdan talang ba nga maguba kini? Pasagdan talang ba nga mawala ang grasya nga gihatag gikan sa kinaiyahan? Pasagdan talang ba magpakabuta-bungol ba kita? Ato bang talikdan ang atong responsibilidad sa atong katalingban? Dili. Angay lamang nga atong protektahan ang mga kagasangan alang sa atong kaugmaon ug sa mga umaabot pa nga henerasyon. Kumusta na ka to kung ipang tanong nga takpan no? Corals no? Itong last na tong adto, daga naman ito nga guba. So, kinsa pa man dito nga kaduaw dahil wala mo paduaw ko dito. Wala pa sad ko kaduaw kay wala ko time. Busy pa kayo sa mukha. Kamu din, nakaduaw mo dito sa corals? Ikaw, Alden, nakapaka dito kay laki manggig ka. Ang uban kay maputi na siya. Ang uban kay nangalagas ang mga kuan, ang matungoy niya. Naa naman ito yung mga gasa nga nagtapok na siya. Nang ni-survive na gid siya, nibuhi na gid siya. Pero may kalabanan dyan nga, ang uban gasang niputi na yun siya. Oo, pero sa mga tao siguro na wala na ba? Pero di ko sure sa uban. Sabutan sa katarang tao na tangang isig kuya dira aron di maguba ang kuan corals. Ug labi na mga tao nga mosulod gani diha dapat ato sila istoryahon pagtarong, pagsabot, ana ba? So para maprotektahan yun nato itong MPA. Ana. So duga namin ang ando yan na para maligal ang among pagbantay diha kung sa mo nakita hindi na mo makaya pagbarog ang corals diha. So nangita kami pamaagi kung anon pagligal diha sa affected. So sila ate may nagliho ka na sa papel para maligal. So ginaot sa dunta sa itong mga kuan, mga dagko nga kuan. Basta to sa mga amahan nato, inahan nga tagaan tag suporta ba para makuha gyud nato o para maligal lagi dato MPA. Gusto. Nayo. Ito yung gi-kuan day. Istoryahan. Sa Marine Protected Area. So sa MPA. So, istoryahan tamo sa ako lang nahibawan na. So, ang Marine Protected Area na itong ikuan. So, bali, mura ratag matawag na instrument nga ato sa tabangan nga ma-rehabilitate. Pero ang ato pangandoy tungod kay kung magsige tayo rehabilitation, guba gyapon. Punduan sang pambot, sudlon sang mga gusto mamana, tungod sa wala pa siya gitawag nga ordinansa. Pero base sa akong nahibawan, may resolution na siya nga gipirmahan sa kapitan, pero tungod kay daghang kuan istorya nga ana dagay supa. So anto na wala pa, pero manghinaw ta na mahitabo na siya kay ngano gamay ra siya nga area kung lantaw na to, pero ang iyahang impact dako siya dagat sa matabangan. So sa pagkakaron parehara kamo nag-garden, so parehara sa coral gitanom na tong coral para mutubo, parehara magtanom kamo tanom ninyo para mudako para kung ano importante ang coral. So para sa kuha importante kay balay na sa mga isda. Kamo be kung waka mo'y balay asa ka mong puli, di ba wala? Sa isla.
day si Arjin. Ako sa nagpakabana alang sa kugmaon na mong kabatanunan. Sugdan ko ang pagbantay sa among dagat. Buhaton ko ang tanan nga akong nahibaw-an aron mahimo akong sumbanan sa akong mga isig kabatanunan. Dili alang sa akong kaugalingon, kundi alang sa mga musunod pa nga henerasyon.